nga kung atong mahimatngunan pipila ka Domingo na ang milabay, naghisgot kini og sa gitawag natong upat ka mga katapusan, 4 last things ning kalibutan na. Ang kamatayon, yan, end of the world, niya judgment, o paghukom, o heaven and hell. So, 4 last things na sila. Kung nato sa balikan lang, bisan ni atong milabay ng Domingo, kaligi, katapusan man kaha, ang giskutanan, wasa ta kay bawo kano sa maabot yun siya, mauto ang gitawag na to, ang parable of the 10 virgins, no? Ang sambingay sa 10 ka mga dalaga. Nga ang 5, danghag. Ang laing 5, maalamon. Nagbalon sila. O ilang igong igdudugang sa ilang suga, sa pagsugat unya sa pamanunon. Mga bandanghag, kaayo, nahutdan man gid sila, bagabot sa manhunon, wa gyud sila makasugat. So muna ang usa ka tema nga gipainung gipaandam kita di ay, no? Tungod kaligi wa man ta kay bawo kana sa mabot, kana sa man siya maghusay, kana sa man siya manhi pagdala kanato binatsa o tiningog ba? Kinahanglan gid ang pagpangandam, mga preparation. Okay, mangandam ta sa mga butang nawa takibaw kanu sa moabot kayon. Pero ang gipangandaman ang kamaturan nga moabot yun ang katapusan. Mao sa ni ang ebanghelyo karong adlaw, Domingo, sa katluag tulo nga Domingo sulod sa tuig nga hisgot kini kabahin o sa kasambingay sa tawag nato og parable of the talents, no? Mga talents, mga bandi, maniyang itabua. Doon ay dato kayo, kanya mulang niya man siya, mapanaw man siya, doon na siya ay mga saluguan, una gipiyalan niya, o mga lalaing mga bahandi. I mean, ang kantidad, no? Ang uban, ang usa gitagaan niya o 5,000 pesos sa ato equivalent na nato, atong kwarta. Pero dako kayo ni para sa ilaha kani adto. Ang usa 2,000 pesos. Ang ingon dire pero ang usa pod 1,000 pesos. So dili angay dili parihas ang iyang gihatag nga mga bahandi, mga talents nga di ay sad kung diretso lang nato ni ihalambigit kanato kanang tagiya sa para sa ano tagiya nining bandi mga Ginoo o kini mga pinialan kita na ang iyang bandi mga talento nato o mga grasya nga di ay o mga gasa nga ato nadawat dili ta parehas ang tanan. Sumapa ka ali niya, sumapa niya ningon siya nga gihatagan niya sumala sa ilang katakos. O kumingon ta ang grasa nga atong madawat, ang gasa nga atong madawat, dili parehasan. Alang ka nato, dunay daghan, dunay jutay, dunay igor-igora. Muna nga ingon ta, ipakita na daan kani sa ebanghelyo, no? Unya, dunay duha nga gitagaan niya sa lali dayon ila dayon nga gipatigayon ang maong talento bahandi nga gihatag ngadto kanila. Pila may istorya nagaganan siya sa 5 ang usa ka kalawat og 5,000 ang usa po nagaganan siya 2,000 another 2,000 unya sumapa kay kamo kasaligan man sa mga gagmayng butang kasaligan sa mo sa ako diri dagkong mga butang, no? Saligan man ako ngadto dali, no? Ihatag kanila mana nga
Ang usag yun, kaning katapusan, kadawat lang 1,000 pesos. Ato ni tanaan, kay ba usahay, ani ata ning mga ning tawhana nga nakadawat og 1,000 pesos. Suma pa niya ni San Mateo kay siya may report nini sa Ebanghelyo. Suma pa iyang gitipwigan. Gihipos niya, unya sumala pa iyang gikalutan, nagkalot siya. O sa yuta, gitaguan niya ang salapi, siyang agalon. So, mingon ta, sa katapusan, sa pagpanudya na, wag yun mahimuot kaniya ang maong agalon niya. Wag yun mahimuot. Kayo na, tinuod sa ano, po natong susihon bitaw, ang kinaya ni tawhana, murag, doon nagawid akong apan yun. Doon nagawid akong apan. Una, wa yun niya gamita ang bahandi sa maong katuyuan gayon. Ang bahandi sa maong katuyuan, ang katuyuan sa maong bahandi, sa maong talento, dili day para alang kaniya, dili para taguan, kundi alang unta sa pagtabang. Pagtabang, una, kitabangan siya. So, iyang yung ingon, ako na ni, no? Ako ning taguan, dili ni ako ning hipuson. So ikaduha, kanang iyang relasyon sa ngadto sa atong Ginoo. O siyang agalon, no? Kay may mo sa relasyon nato sa atong Ginoo. Ang relasyon niya ngadto sa iyang agalon out of fear. Ano bang kahadlok? Kahadlok. Sumapa niya kay stricto ra ba kanukayo ka? Muna akong gitimpigan. Imong salapi, ilaw sa yuta, kaya nahadlok siya, kaya ligi, nag-ani ka, sa wala mo itanom, nag-ipon sa wala mo ipugas, stricto ka kaayo. Out of fear, no? Out of fear. Ang iyang rason. Labot pa, niya na may kahadlok na gitawag na to. Gani mo ni atong gitubag sa Salmo ka ganina, dili ba? Atong Salmo ganina, unsa kay ito? Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo. Unsa man kahadlok ka dai? Ningon man siya nga out of fear man ang iyang ang iyang kuan, ang iyang relasyon. No? Dili man out of love. Pero kahadlok sa Ginoo, unsa man kay pasabot sa kahadlok Ginoo? Kana bang sa English pa reverential fear ba, no? Nahadlok ka pantungod kini sa pagtahod nimo kaniya. Nga tingali nga doon na kay malapas sa imong mga binuhatan, muna imong kahadlukan out of fear nga reverential fear yun. Pero ang iya kahadlok ra. Parehas ba kung marahadlok ta, mutan-aw ta sa atong nga kanang gitawag magtuman tag malaot. Ang ato nagang basahanan ang kahadlok nga makalapas ta. Kaya nga naman, doon ay kanang gitawag og manakop nato, no, musikop nato, ay siya tagtipit. Manausahay kung mawagay ng hinungdan sa itong kahadlok, makalapas na noon ta. No? Ang unta nga wa kay reverential fear sa balaod, may unta na hadlok as pulis. O traffic enforcer. Wa ka kita traffic enforcer, wa ka kita police, waka kita og kanang highway patrol, SPG. Ditso lang ka. No? Manana ingon siya, dili na sakto gyud ang iyang relasyon sa atong Ginoo. Gibasehan niya ang kahadlok. Masa na ang ato kung kahadlok regalin na, tamaan niya ko, no? Ang kahadlok mahadlok ta atong Ginoo, perno dayon ko. Karma na nako. Whereas kung ang atong relasyon sa Ginoo out of love, patay angay kabalakan. Ning sa stricto kayo ka. Kaya nagtanaw ta sa Ginoo nga ang gitan-aw sa Ginoo ra ba? Dili kay pulo sayop. Kita siya sa sayop nato, wato ra gyud niya nga moangkon ta. Ning angkon nato, mga tagpasaylo, kanang atong mga kasaypanan nga nabuhat, forget and forgive, no? Forgive na niya, forget pag na niya. So sana ang una niyang gihimo mga ang butang nga iyang nadawat unta
grasya nga nadawat, iyang itipugan, wala magamit sa hustugan nga alang unta sa pagtabang sa uban, pagtukod sa gingharian. Kaduha, mula gina ang iyang relasyon, dili gyud sakto gyud. No? Taphaw kayang relasyon sa iyang amo, mahimot ang taphaw pod. Katulo, wa gyud siya magtan-aw unsa kabililhon ang iyang nadawat nga haom ra gyud unta to alang kaniya. Ngano kay nintan-aw siya sa unsay nadawat sa uban. Ikumparar niya ang iyang kaugalingon. Pagkumparar niya sa iyang kaugalingon, ningon sa gamay rin ako, ni suday na ang iyang itawag self-esteem niya, slow kayo, ubos kayo ang pagtanaw siyang kagalingon. Pagtanaw siyang kagalingon, ubos kayo. Tungkol kayo, ubos kayo, nakapaparalyze na niya, ay, gamay na kayo ni, wa ko'y mahimo. Di ba mo na usayang ato nga kinaiya, no? Asa na musud ang atong kasina? Asa na masud ang ato nga mga dilay kasina? Kasilag yun. Kaya kayo mo tanaw ta ngadto sa uban nga dunay mas nadawat nila kahit kanato. Nakalimot na noon ta pagtanaw sa atong kagalingon nga magasaw brasya pa. Anindot kayo ron karong mga hinangat Pasko, naginikanta, count your blessings. Ipa ang imong mga grasya nga imong dadawat, mga kayuhan nga imong dadawat. Kaya ka na mga kayuhan nga imong dadawat, alang na nimo ang kayuhan nga dadawat niya sa imong igsuon, sa imong palit, sa imong silingan, para na niya. Doon na kay imuha. Doon na kay imuha. Nga angay ka na i-develop. Angay ka na siya nga hagpun. Mingon din ta, pinalabi man ang Ginoo. Now, ang Ginoo nagtanaw kanato nga kita tanan sumapa niya. Labaw kay ta sa tanan. Gibuhatan niya dili linangkob. Wa kita buhata atong Ginoo tiningob. Di ba wa kita ing nga kamo tagaliluan kausar mo mahimugso. Datanan mo. Kamo tagapasila kausar sa mo parehan mo birthday wa. Tagsa-tagsa. Binagsa ang iyang pagbuhat na kanato. Waay nagdungan o pagkatao. Binagsa ang iyang pag-ila kanato. So ang atong kalapasan, ingon man natong kayuhan, binagsa nga kitanaw tong Ginoo, dili na kay ingon ta base sa uban. Base na sa imong kagalingon. Kadakot ang paghigugma sa Dios. Ingon ni ana. Kita ra ang nagpakaubos kayo sa itong kagalingan para na ito, wa tayo mahimo. Muna say, adi lang kung maapil ana ang mga organisasyon, wa ba ko'y mahimo ana? Wang kanang magpadibusyon, nag-auhag sa pagpadibusyon, niining maong dibusyon na. Sabay ako mahimo ana? Dili di ay. Dili da ingon ana ang paglantaw na ito, itong kagaling, pagtanaw itong kagalingon. Kaya kitang tanan, giisip nga mahal o bililhon sa mata sa Diyos. So, ingon ana ang talent, no? Maabot ang manahon, no? Nga naasay paningil ta. So, akong ingon, no? Death, adjustment, panudya, kanang pagpanudya, tanawa ragon, unsa sad ka maanindot, mahinatagon ang atong Ginoong Dios, no? Ningon siya kanang imong kuanan, ang imong ang imong na ginansya, imo na siya, pero kasaligan pagkagdaghan, no? Ang sulod nga ri, mananindot kayo, no? Dili lamang bahandi ang gihatag nga kaganansyahan, kundili sumapa niya, dali sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Ambit sa akong kalipay. So dili lang kanang naadiha ra ang mawa ra diha na, no? Ang bagabahandi ning kalibutan na. Sumapa kay ang Ginoo mao man ni ang gitawag nato ang usa ka tawo nga hapit ng panaw, nigbalik niya ningon siya ambit sa akong kalipay, ang kadindot. That's one of the last four things. Ang pag-ambit sa kamayaan dito sa Dios, dito sa langit. So man no, pahinumdum lini nato. Sa mga butang atong nadawat, haom na nato. Sa mga butang grasya nga nadawat,
Ato ba kaning gitinguha nga makatabang kita sa ban, nagpaambit ta, tanawa na, no? Ang Ginoo mismo, so, pinaagi nining maong tao nga may panaw, wa baya siya muhatag. No? Iya ba yang gipaambit? Dili lamang yung bahandi. Hasta po dang yung kalipay. Dali nga rin, ambit sa akong kalipay. So, man ang panahon na, no? Man ang last day sa atong pagsaulog sa sa kitawang na tuog last days of the calendar year, kaya pahinudumat na doon na ba'y katapusan, ha? Pero, kanisan katapusan sa kaya, magpahinundong siya na ito, nga doon na ba'y tayo kaayuhan nga nadawas Ginoo, ha? Dili lamang ingunta ang kayuhan, ang tanaw na to soban, kita mismo, wahi kalimti sa Ginoo. Bisa nun sa kagamay o sa kadako, dili ni para atua. Ang gamay o kadako, grasya, talento, nga itong nadawat, pahandi ba sa mga akuhan ba, sa bisa nun sa mga talento, dili para atua. Para kani alang soban, ug alang kanis kay mayaan sa Dios. Kung naghimot ni ana, pasalamat sa Ginoo. Kung wala pa, ngay tagtabang kaniya. Nga unta, makaalinggat kita. Makawat unta. Sa mga grasyang niya nato. Ug ato ka ng hangpon, ug ato ka ng gamiton sa kayuhan, alang soban, alang kay mayaan gayon sa Dios. Magpatabang gayon kita sa atong Ginoo. Hinaot pa. Manindog sa